Gilas, Pilipinas niduwa batok sa Palestina alang sa 2015 FIBA Asia Championship sa China. Sila kapuyan sa Balitang Sports. Sugdan karong adlawa ang 2015 FIBA Asia Championship sa China nga pagasalmutan sa 16 ka nasod. Kini mao ang qualifying tournament alang sa 2016 Olympics sa Brazil. Ang Gilas Pilipinas kinsa first runner-up ni adtong FIBA Asia 2013 nga gipahigayon sa Manila makigbatok sa first-timer nga Palestina karong adlawa. Gilangkuban sa 12 ka mga magdudua sa PBA ang Gilas, samtang ang Palestina adunay na po ka mga magdudua. Sa laing bahin, nihayag og samot ang kahigayunan sa University of San Jose Recoletos Jaguars nga makasud sa semifinal sa Sisafi College Basketball. Kini human nila gipildi ang University of Southern Philippines Foundation Panthers kagabii 88-81. Kinahanglan nga modaog ang Jaguars karong Sabado batok sa University of Cebu Webmasters aron automatic silang makasakmit sa katapusang luna sa semifinals. Ang ilang kapildihan karong Sabado mo'y magtabla kanila sa Webmasters ug Wildcats sa team standing. Kung mahitabo ang panagtabla, ang resulta sa miagi nilang mga duwa maoy himuong basihanan sa Sisafi Committee kung kinsa gyud ang adunay katuod nga makasud sa semis. Sa second game kagabii, gipildi sa University of San Carlos Warriors ang UC Webmasters. Leia Kapuyan sa Balitang Sports.